Karong adlaw mga lumon, sabay ko ninyo manghanting taog kanang mga nindot na mga resort na kaliguanan bitaw. Nisulod mangud sa kuha ang huna-huna gud na kasagaran mangud sa to adiri hilig og mga ligo-ligo. Ako alang na i-share na resort sa inyo ha mga lumon basig ganahan mo maligo diri ha. At least nanadaan mo yung mga idea. So shout out dai sa ako ang igsuon na ning sabay sa kuha karon sa panghunting og resort. Bag-o ta mo padayon sa ato ang lakaw mga lumon, nakakita mi og mais diri murag lami man ikaon, so ning hapit sa mi kadali ug ning palit mi aron na mi masima-simaon nya inigutomon mi. Hello mga lumon, so may adlaw sa inyo katanan diha. Salamat kayo sa Ginoo kay katag maayong panlabas aron makasya ko sa mga dito. Inyo na kahit sa mga minuto magtama sa video mga lumon, interest na kadali. Tara. What's going on? Look at me switch. Magnaga Waters Beach Resort. Mao ni siya ang ato ang hunting ron mga lumon. Mao ni siya karon ang ako ang i-share sa inyo ha. Aron na amoy mga ideya kung mga ligo mo diri apohon. Kaning Magnaga Waters Beach Resort, daplin lang ni siya og highway mga lumon. So mao ni siya ang highway. Kana siya padulong na siya og pantukan. So diha tagikan mga lumon. Unya mao ni ang ato ang una makita inig makasulod na ta sa gate nila. Matod pa sa gwardya mga lumon, 11 hektarya daw ang kadakuon aning Magnaga Waters Beach Resort. So dili basta-basta, dako jud kaayo. So shout out sa akong igsuon na ning sabay sa kuha karon. So naay nakapaskin diri ang mga lumon kung asa ka moadto na lugar, mga aro diri. Unya mao na ni ang ilahang mga parkinganan diri. Makita man ninyo kay naa may nakapaski na parking area, so dili na mo matagbaw og pangita ug asa mo parking diri. Nindot diri ang mga lumon kay naay mga ring diri ug gusto mo magdula og basketball, magpasingot, makadula mo diri Astang nindot jud mga lumon Nindot diri na amoy dala na duyan kay presko kaayo diri na lugar. Mao ni siya ang pinakadako nila na cottage diri mga lumon. 4,500 ang arkilaan ni. Good for 50 person. So mao na ni ang area sa ilahang dagat mga lumon na kaliguanan. Kabalo yun ko na mao ni ang gihulat ninyo na makita kay mao man jud ato ang gusto adtuan diri kay maligo. Kana siyang naiaro diha, liguanan na siya sa mga bata na slidinganan diha. Kanang makita ninyo diha ng mga lamisa, mga lumon. 350 ang arkilaan, mao na siyang pinakabarato diri nila na arkilahanan. So naa sila mga pagmasa lang diri pero kana lang noon wala siya atop. Kana siya nakatid sa mga lumon kanang nay-aro 1.5 pud ang arkilaana. Mao na ni ang last na klase sa sizes sa ilahang cottage mga lumon. 3.5 ang arkilaan Duha ni siya kalamisa sa sulod.
okay pud ni siya kay dako-dako pud. Kanang naay aro diha tindahan na siya ug naa may gusto paliton diha lang mo moadto. Unya maupod na ang ilang sugbahanan diha ug naa may gusto sugbahon diha lang mo moadto. Grabe jud kanindot sa area diri mga lumon oh. Limpyo kayo ang palibot ba. Nya presko kayo ang hangin. So mauna ni ang ato ang last adtoon mga lumon, ang ilahang swimming pool ug nindot ba. So mauna ni ang ilahang swimming pool mga lumon. Wala jud ta nahaguan og adto diri kay perting nindota jud. Overlooking pa jud oh, dagat diretso. Presko kayo ang hangin. Nya nindot kayo ang mga talan-awon. Magustuhan jud ninyo ni mga lumon ug mga ligo mo diri ah. Unya mauna ni ang ilahang CR diri mga lumon. Tapad lang ni siya sa swimming pool. Nindot ilang CR diri kay hinlo. So mauna ni ang katapusan na area nila diri mga lumon. Nasangko na ta sa tumoy. So mao ni ang ilahang dagat oh, na kaliguanan. So hanto diri na lang ang ako ang video mga lumon. I-comment, like, share ug paki-subscribe na lang pod. Salamat kaayo sa inyong tanan. Amping mo permi. Bye-bye.